si Teacher Dare. Ug karon mga bata, magtuon kita sa pag-ila o paghanay sa mga panghitabo. Tanawa mga hulagway sa ubos. Sulati og numero 1, 2, 3. Sulod sa lingin. Ihanay kini kung unsa ang saktong pagkasunod-sunod sa kinabuhi sa usa ka manok. Karon ako'y istorya sa inyo ha. Siya si Maye. Excited siya moadto sa eskwelahan aron na ay daghang matun-an. Pero sa dili pa siya moadto sa eskwelahan, kani ang mga butang nga iyang buhaton. Sayo siya ni bakod para mag-andam padulong sa eskwelahan. Naligo aron presko og humot. Human naligo og nakailis, nikaon siya sa pamahaw nga giluto sa iyang mama. Nagtutbrush siya pagkahuman og kaon. Nag-andam na si Maye moadto padulong sa eskwelahan. Karon, unsa ang mga gibuhat ni Maye sa dili pa siya moadto sa eskwelahan? Itudlo ang pagkasunod-sunod sa hulagway gikan sa una hangtod sa katapusan. Karon natay buhaton. Isulat ang numero 1, 2, 3, 4 sa sulod sa star. Ang insaktuhan ay sa pagkasunod-sunod nga hitabo. Sunod mga bata, tan-awa ang pundok A. Ngadto sa pundok B, i-connect ang pagkasunod-sunod sa mga panghitabo. Sunod, iyan ay ang mga hulagway sa pagkasunod-sunod nga panghitabo. Isulat ang A, B, C, sulod sa kahon nga anaa sa ubos. Sunod, tanawa ang mga hulagway sa ice cream. Isulat ang 1, 2, 3, 4 sa pagkasunod-sunod sa panghitabo.
bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Munggo seed experiment. Mga kagamitan: munggo seeds, plastic cups, tissue paper, tubig, lapis, ug papel. Mga pamaagi sa pagbuhat: magbutang og tissue paper sa plastic cups. Basaon kini sa tubig. Ipabutang sa bata ang napulo ka buok munggo seeds sulod sa plastic cups nga adunay basa nga tissue. Tabangan ni mama ug papa. Magsulat sa papel og may munggo plant observation. Obserbahan kini kada adlaw. I-drawing kini sa papel sa matag adlaw nga observation sa nitubo nga munggo seeds.